Lipay ang hatod sa kapulisan sa Mandaue. Alang niining magtiayon nga nagpuyo lang sa barong-barong kay ilang gitukuran og panimay. Ang ilang pang-hashtag spread kindness gubuhat pinaagi sa report ni Nico Sereno. Barong-barong sa may lapyahan, kinang gipuy-an sa magtiayong Yoli og Hiner Codeno sa barangay Labugon. Human masayri ang ilang istorya, labi na nga ang lalaki miagi na diay sa pagka-stroke na desisyonan sa Mandaue City Police Office himuon sila nga beneficiary sa Adopt a Family. Sa koordinasyon sa barangay, kay usa ka relocation site diay ang dapit, gihimuan nila og temporary shelter ang magtiayon. Duha ka adlaw nga nagtinabangay ang mga pulis sa pagpamanday sa ilang bag-ong balay. Kagahapon, gitiwas nila kini pinaagi sa pagpintal ug pagsimento sa sawg niini. Disente nga panimalay, temporary, although temporary lang sa siya, pero this is also with the coordination of the barangay captain. Gigamit nga pondo sa proyekto ang nadaog sa Mandaue Police nga napili isip Best City Police Office sa miaging tuig. Kani ang amuang gihimo kay mausad ni ang amuang pag-awhag sa tunta sa ato ang komunidad nga kung kinsa man ang naapay mga extra, naapay mga malumo na mga kasing-kasing dinha sa pagtapang sa angayan nga tapangan. Gawa sa pagtukod sa balay, mihatag sab sila og mga bugas og dilata sa mga residente sa dapit. Nagpakaon sab sila sa mga mulupyo. Bisan panahon sa pandemya, giklaro sa mga pulis padayon gihapon ang ilang mga programa aron moabag sa mga nanginahanglan. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.